Anay Patay'ng lawas sa tawo nga nakit-ang gisu'od og sako nga hapit na madugta nga nakita usab sa usa ka 17 anyos nga nangahoy sa may pangpang dito sa Santicon sa bukirang barangay sa lungsod sa Badian. Matod sa hepe kapulisan sa lungsod sa Badian nga nakadawat sila og dead person alarm pasado alas 8 ganihang buntag. Bitawag sila sa scene of the crime operatives kon sako aron maproseso ang lugar. Matod sa hepe, Police Captain Jerwin Mark Batong, nga hangtud ganihang alas 4 sa hapon, wa pa nila masuta kung babaye ba kaha o lalaki ang biktima tungod kay ana kini sa state of decomposition. Matod pa nga nakita lang sa unang nakakaplag sa Patay'ng lawas ang miguhong ulo gikan sa sako. Dugang sa hepe sa Badian Police nga posibleng di tagaila sa lungsod kay wa may nagpablatter nga missing person sa lungsod. Padayon pa ang pagkisusis kapulisan o pag-ila sa Patay'ng lawas.